Guys, wala ko naka-video ganina guys kay nakuan ko kanang naalanganin ko pagbangon. So na ni palit sa atohang pansit. Kuan na ni siya kanang tulor lagi hapon kaputahi. Sakto ra kuan kay aguban lagi tinunuan nga munggos guys. Kay uban lagi kuan guys, walay klase lagi. Gamay ra kayo mga estudyante. Guys, nahurot agahang munggos pero kuan guys kanang pansit og ginaling na apay na bidin. Kay wala ka doon mga nanay ron dari ning ngari. May klase siguro ng ibang subject siguro. Grado. Lagi na gamay na naman nuna. Mahalin pa ng mga 300 unta. Pasting ko ng mga tao ron guys. Hapit na lang sumba-sumba ninyo. Mga nanay bisig panima. Oh, kay di man mga unang mga kuan guys, sumba-sumba man. Sige na. Ipos nami guys. Wow, dati dadari oh. Ano plastic? So wala tayo mahimo guys. Wala ka magdaadan dilag eh. Alas sigiti pa hinuon guys, pero mingaw na mo diri pag alas city na. Ha? So busy ni Kajo guys kanang lambat ni Kajo nakahuman ako paninda guys. Maghimo ko diri sa hong wayan. Kay tamnan ni siya og kanang kuan, tamnan ni siya og pitsay na ko di guys kay bis ni agi ko ang sibuyas. Tigid. Naman si guys. Lutan na si Jake ro. Si Dante. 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 Hop. Dante. Diba? Masuk lang tubig ano. So mag-seed ta guys yung pit side. Kita na mo dani puhon guys suguan. Salamat kay Kajo ni Mambi. Kay naman tay kuan diri guys karon kanang work ano to? Task for work. Task for work. Labaho man ta kun sa babaw lagi mang milhig or ang guna. Isa mo sugot kay salamat di Kajo ni Mambi. Isa mo sugot kay masing kuno ugma. Kuan ko dito babaw. Ganahan man ko guys na nalit na mabuhat. Mga dali na laman ko. Atangin na ko rin dito kay sulod. Aglaw. Kay makukalig sa imo na. So kinahanglan na ni guys tigib. Okay tigib. Ay ako ibuhat. Ako na ni guys mga trabaho sa laki. Dito na ang dalawa. Ito bumi pa ako.
Nindot na yung garden guys, kaya puro mga recycle. Kung ano siya ka ng continuous garden, puro ras mga mag-post kay kung guys kay kasi may mo order na kuan ba dito naghahanag bunga oh so guys atay naghahanag bunga guys ara naghahanag ka bunga na so mag-harvest kay sayang kay ni harvest nak bubok or bunga sa di na naghahanag guys oh Ili ha. Grabe guys oh. Napidagan sa babaw. Namang bidagan ka sumambi oh. Ano ka na to sa babaw to ah. Gapon kay ni nga rimandarig ka ng ati ni Papa Idi. Oh, naghana oh. Tingkuan na siya, tambis. Tambis na oh. Sa mga unta. Tamis na baka ito. Ang daghana dyan siya oh. Kita mo guys, ang daghana. Napod si bagong nimbungan ah. Kari sa kapungpung ko dyan spikas oh. Mamging oh, daghana ka dyan mamging. Ka-remember ko nga ni nga rikadari, nag-harvest ka og tambis. Yan dyan ito nahatiwasan guys kaya. Maway sa ako karidot. Kay mato na may unuguan kay mabait malagkit kay magbiko ko ugma. Guys, tagaktak. Grabe din ang adlaw guys kanang uwang ra kadug oras. Kinahanglan ko magdali-dali pa ko sa akong trabaho. Diya salamat si Kajong Mambi sa imong paglab na Mambi kay mo lagi na mawuan ta ko lagi guys mang pag nagpanindagan niya ba mang mawuan mis babaw kanang matawag ito. Kay tag 300 ang upat ka oras ba kanang ay trabaho sa barangay nga trabahoan nimo para manilhig ba ka nang mamunglay ba ka sa babaw nga di lagi mo sugot si Mambis Minda kay basin kunog ma digsan kuno sa babaw. Ito guys, salamat ka Mambi sa imong paglab. Ya busy po sa kanilas Nicole Dari kay sa pinang hinlo res kusina. Ya ako busy po ko na dug hinay-hinay kong prepare sa akong mga kuan ba kay umuabot na tong sidling ato po na ipang seed sa mga gipanghimon ng kawayan ya sayang man ang mga kawayan guys kay mga ginamit naman as mga bangka bitawon dya ang gipangadyo ba kay mga tamnan nakakita po ko sa YouTube gitamnan nila kuan pitsay mga tamnan po ng pitsay mga pwede tanong mo sa kanang gamay ragjuta ba
Lami kayo sa tamis. Hindi kay ni Mambi nga din nalay ko magnilhigdad to kay kuan grabe jud ko ni siyang kapinangga. Kanang karon pa jud ko nakapil nga naba nay nagpangga na lagi. Kahilak na ba kay hala bitang wala ta magdaho mga nanay maglab na to nga bisag din na to kadugo ba niya iya kong gituring nga igsuon. Nagtuo ang luha ganiha kaya hindi ko nita nananghid ko nita nga manilig lagi ko dito sa babaw kay ay nilagay ka ng murag tupad ba na siguro sa mga albuhol ba nga na maniyo sa Dres probinsya guys nga dahil magtrabaho ka sa 4 ka oras 300 dari sa mga kasali lang po itong 4 ka oras 300 manguha na ka dito mang gibutra ka sagbot mang niligra ka di siya mo sugot kay grabe di po yung kainit dari ka dito guys sobra mabitan nagingani ko kay kuan ka ng nagingani ko kay aron di po ko kaduma dagtem ba kay mura ba ko lubot sa kaldero aning sobra ka dagtem niya salamat juga dumambi salamat mambi yang kahilak rin ko ganiha kahilak ko kay suba niya paglabla ba niya makahilak man jud ta guys nga wata magdahom bitaw nga naday himuog instrument ang Ginoo nga dili ko ninja pasagdan kay ngin lagi siya nga kanang kasi kuno manigsan kuno ko dadto manilhig na simbako niya na wala yung mga kuan dito sa kay remember mo sa una sang vlog na munglay ko sa babaw motos dia ya kay bawo na mo jud mga tao laligas nga bisag unsay ang pangapilan para man makakwarta ko ba kaya na ka mapungtabang na guys labi na katong niapil ko Mrs. Dari na kaputong natawang na katong pag apilhag kunti sa luto nakatabang po to kay siyempre nakapremyo po ko nakaroon ang paningkamutan po nga basi bahalag di ko makadaog guys basta makalibre latag og utan kay mga vegetable ba dyan ang ipantan naman sugod na ko guys aghang ipantan ng mga kuansa mga herbs pa mga kanang mga luya mga mananong pa di ko kuan punon pa na dito guys ug kanang tawag dito katong tanglad kaya ang tanglad dari gibalik-balik kas mga silingan sa una naghana haro di panghatag niya ako pa dyan panamnan nagilang pag pandemic kaya sana sila panamnan ng ilahang kuan dito kanang mga balay mga kuan ba karon di na sila magbalik-balik dari ba naman din nakakita dani ang viewers nga mananahan silang panamnan ba para di na sila mo kaya yun sila di ko sila makabuhi mo sa panamnan ang mga silingan panamnan na mga tanglad hindi asa kada tunga sige nalag balik-balikan guys kang tanglad pag pista dari hantod karon na nga wa nang dadto na ko nagtanom sa ang amo na dito akong kulong daghan na to akong tanom dito sa ang amo guys sayog dari sa doon ramang kadulin na libuton ko haom hindi lagi ganiha guys ang sud anay gabay na bilin ano ang padiud to na mo mga dyan magluto-luto ta guys kay makahalin pa kanya makalibre pa po sa og kuan makalibre ta og sigaan niya gamian jud ko ngami kadyo sila kay hindi natin ni kuhaon maunhan tas langgam sa guys parang ato sa amin papaidi ron kay mamalit lagi ko para ugma tuon kay na day luto na mo ugma guys kuan kanang sa women's kanang magpa kuan mig pakaon mis mga
bata sa dikir. Mabilis yung pagkuugma guys. Ja, see you next vlog guys. Kanang amping ug ambot ang tanan. Love you all. I love you Ma'am B. I love you Ma'am Ging. I love you Ansan Blanton. Sis me Mags and family. Salamat kaadyo kanang naka-idea lagi kuno ko sa ang pananom-tanom lagi dari nga kawayan. Makinabangan na tong kawayan. Ja, I love you ninyong tanan guys. See you my next video. Love you all.